Kamu na ituyo. Ako pa to niyo da. Kamu na to dre. Sa mo gold. Dre tuyo niyo da. Ay, sige tayo pangutana. Dito. Dito ganita. Grabe, mingawan. Iriya, dito ni Agi. Wala ya po yung mga tao na nambay diri ba? Asam, tambay mga bata ato ni Agi. Gihagit na po si bro, ganang. Dami, maligo, may. Wa manuwang buang. Asar, buka itong palho ron. Eh. Pero si kulot, maning kagwang, oh. Yati, pinuntol-untol pang lilakwan. Bro! Ay, ba? Uy, saban! Ano ka daray? Naingon ang magtabiling hingo daray. Yate, malipayon, magkaibay. Sabay! Ah, magkaroon. Ay! Malipayon, mali kayo. Asan na ko bay? Yate, hama po dapit. Dito sa Afrika ba? Dagan, may kwarta sa balay god niya. Di na ako magasto ba? Dagan, may halin papasumay god. Yate, sa Afrika, yung sa may tirada yun ito. Bakasyon lang. Di ba kaya ang kwarta ba kay? Dagan ay sa balay no kay di na magasto. And pa ato way ba? Asa kasi busuro no kay mulog ko siyang wifi ba? Ito, no? Wala po kabantay si Aaron. Giniyara ko diri ba? Wala ba yung signal sa Afrikano kay pros bay hayop dito? Tama, kay likot-likot tibo kay butan man diri ang kuan. Kalibutan niya wifi. Kasi mo abot ron kay suroy man to. Oh, basi mo agi toron bay. Suroy man to ron. Luto na nato. Ito na to diri si mo agi ba? Minyo ang panalan ron karon ba? Gulay lamay isuri wifi karon ba? Sus, di ta padala na. Mamingaw mauglingaw. Padayon ang Japon ta. Kay mo man akong pangwarta. Atos ako. Wifi man na wifi. Ay. Baka man day ko dala. Tay naanad na makuha ning trabaho. Si Boy Suroy man ako. Aman! Bro! Kuya ko si Busuroy ba oh? Endangered species si Gay ba? Isgutan, pakita dyan ba? Gani, ikaw ka na yun? Busuroy! Uy, namin diri! Uy. Kamu man day na. Ay kami, uy! Siya pa nangamay. Ikaw ato diri. Nabili sagi mo dol sa unggoy. Tiktaw, makingamaw! Dali ba? Kaya ko tuyo! Kamu na ituyo. Ako pa to niyo da. Kamu na to dre. Sa mo gold. Stick tuwa sa buwang, uy. Minus gurong pamoy pa yan, iba. Dulo na ta! Balin na dali! Sige tuyo niyo da. Ay, sige tayo pangutana. Dito. Wala! Dito ganita. Buka ka. Ay. Dito ba? Dito ba? Sige tuyo ninyo. Paluga ko si mong wifi ba? Kaya mo bakason ko Afrika ba? Bitaw, kay nindot yung muang wifi ba kay global. Lukop tibo kalibutan, di ba? Lukop oy. Mulog ramay mo day. Inyo pa dyan magalsa. Imbis gisugot na ni mamagpan. Kaya na tawananan eh! Saan kong papakaroon dali ba? Kuha ito kaw! Wala dito ba? Uy, tulala naman ka. Kisa man ay matulala na nga. Gibayan taga-sawa. Papataga ba yung boarding house? Kuha na ako eh. Ito, gradi ay. Kuya, tawananan eh! Di na siya ka ana-ana ba? Anak, ginapadulong ba eh? Ulun na yun oh. Kay samtang na po kay tulong ko sa bilin. Kay surrendahin ko ba? Nako. Ay, Udawat, lagi team card? Lasa ng tawa na eh. Kasi pagtunin mo sa kwa, masin sa video. Kay pagtusak mo na, mugas ang kwarta. Dili. Kwarta, na mo ah! Ilang man sa kabulan? Boss, 200 lang sa mga boss. Kay para makadungag-dungag po ka sa boarding house ba? Sige. 420 na ako kaya para mabalik ito yung mga asawa. Salamat ha. Ulog na lang dito. Sige. Ya, okay na. Sige, okay na. Pato na ka, surrender Sige, ka na. sige na. Wifi mo na, wifi. Okay na. Okay na ba eh? Pasin ako. Sa'yo kong preto ah. Nagulat ka sa mga Afrika ba? Sisi. Sige, pasin ba eh? Yati, dito lagi to ni aging gamaw. Ay, basig na shortcut ya padulong Afrika. Kaya kung chika eh. Ganiya ko si paabot ba? Ganiya lamig kay kung mag-spooting oh. Wala ka pong kagawas. Sugag na, tuwa na eh. Asar to kung anak ron ba eh? Pakita lagi ko torob. Katilaw to sa kuha ba? Suga na kagawang mo. Takay isog, tanabig ka.
Pante ka ron. Naku pa man. Sa paa. Lubat-lubatan, lay ka. Uy, PG mo di ba eh? Puta na kung sabi ka bantay bisa sa kong anak. Pid! Oh! Kuha nga eh. Ito problema. Kabantay sa kong anak ba eh? Anak ni mo? Oh? O, dito ko niya. Nga eh. Naman eh. Nga eh. Kuha niyang halin sa sumay ba? Bantog na. Mo, bakasyon man doon sa Caprica. Abi kong sabay mo. Ha? Bakasyon sa Caprica. Din ni Agi Bagura. Nidagan niya oh. Langhit sa kuha bataa ba? Basi bagok na pa niya mo. Bapay pagdagan niya. Tuluan na ba ng utong dagan nga pinagdali-dali ba? Ihulog to wifi sa kabulan. Itong global ba? Ah, mau di ay? Oh. Kasi maapsan pa niya mo. Ina. Oh, si. Magukran pa ba ka ito niya? Mauday dahilan nga ni bakasyon sa Caprica. Kaya ikaw niya ang halin sa sumay siyang papa. Di day masaligan ba ta? Labi iparok ba?